na junta. Mga sili nga puro. Huwag mo na itlog, oy. Dias kapayas, oy. Lamig mong gyapon. Sabi ko Martin Ginor, mabati og masalami. Kaon gyapon ah. Duha mo ko. Duha na. Sabi ako mo to. Ini lami. Magaon na ako yung animal student di mga gaon. O sa ining litiro. Aw, aw. Yay! Pakpak. O sa ining litiring. Meow, meow. Mga mini-mini yo. O sa ining lit baboy. Suon gid ni mo kay mura baboy. O sa ining lit manok. O sa ining lit manok. Oh, nangaliko na mo sa may content na turon. Ikaw ano? O sa ining lit baka. Kawanon. Kabaw, sa kabaw. Ora ni magkakauban tag mini-mini ah. Hoy, Kau dali pag yung sa content na to ikawanon. Nangapi pag gani me. ngape. Imna na magsige. Kau di magkakapabot. Init na di kakapabot. Kau di kakapabot. Nagkakawa ko pa ba sa ining sitik. Tik-tik gini mo kutok. Ikaw sa ining naglis pake. O sa ining naglis na baboy. Di ko mini be. Di ko mini. Pagdali ba sa content na to? Ato tagdagat. Nanapuna na makalana ko. Pastilan. Magturo tatag samo. Lain ba akong tiyan ato imong kabuang. Aplati. Basig ka to naglain ba to atong tiyan basig sunod. Ana na ta. Adlok kamatay ay. O sa ining naglis na basakan. Ako siguro na. Ako na kong mata. Dali ba kayo sa content na to? Magsige pa mo yaw-yaw ay paim na tabi. Ayaw. Wow na. Animal to din sa naglisiro. Kuha gid ni mo kay mura pa kagiro. O sa ining naglisiro. Meow, meow. Dali ba sa content na to ah? Sige, kag yaw-yaw nga na sudan si mong tapan. Usa may sodas kung tapan? Turo! Udat ng mata ni mo. Dili, gamay ro. Gamay ligas. Puro ka maoy. Unsa man ni sudan na di ay? Ngita pa kaglain. Matay be, kini be basig diri ra ta tama na. Sus mo haron. Ikaw ron nagpataka lang gigag putol di haron. Ano na Asa ka ng bungay mo kagagmay pa na? Kaniyo ka pwede. Tuka pa ka bunalan ka ni ron. Kaon ko na yung hadlok ka matay ikaw. Gyud bisag usay kanon ni bebe kaon pong usa patay gituyo din. Mangamong gid mo eh. Pagkaw na na. Ato na yung ununa. Makaw lagi nilagay ako'y bahala rin. Hadlok ka mahilo na may dagang lana dito. O makaw, diasa mo kaya mo sa nilutoon. Goodbye tomorrow morning. Mini gid eh. Mga agaw, darato putahe! Og dara atong pinakalamian nga vitamins. Yes! At tangin ninyo ang makaintonsis nga pagkaon na po. Yes! Yes, six Sino ang men! ginay padong na kita ni Mana. Ang mga gaon da sa mo kay magmaniho na may goodbye tomorrow today. Yes! Yes! Mga agaw, nato sa ning puto-puton, kaya ato ning panita ni Kauman. Puto-puton. Bisaya taon. Bisaya taon. Kani yung tapa day, di ni Bisaya. Patani ba? Patani. Bitaw na mo, grabe dagko oy. Sabi, mga agaw, nato na sugdan og panit atong kuan. Oo, nato ang kuan ni kinakagahian. Tagaday nani. Kaon sa mga unuhuno mga gaon. Kaon sa mga kuan, mga turutunto ba. Oh mga gaon da sa mo kay amo sa nitiwason, dagay na kay si Chibritse. Mga gaon, dahil ato finished product. Marang onion rings. Ato sa nipabukalan mga gaon. Mga gaon, ato na ning ilunod. Atong butang kasing gamay mga gaon. Para mawagtang iyang kapait. Ug ang kakatol. So, sa 2000 katoy, ato na ning aunod. 2,000 years later. Mga gaon, milabay na 2000 katoy, ato na ning aunod. Grabe ka, good town ay. Ato rin itasasay na gaon. Nayat mo buwak. Murag ka klase, Stipan na nato. Ato lang iskas Stipan. Mga gaon, ready to kung kagisunan eh. Mga gaon, magsugo na tag mikos-mikos sa atong palaman sa atong kapayas. James Reid ang lamas, ilonod. Ang lamas ni Nanay Diara. Sunod, James Reid ang vitamins, ilonod. Diara ang vitamin sa mga gwapo.
Hinay ragaon, huwag tang alamas, ipatong i-tornado mga gaon. So, pag tornado, ano nga puro misili? Sunod, James Red, ang itlog ilunod. Ang itlog sa itik, diara. Sunod, James Red, ang paratimpla ilunod. Diara, kompleto Ricardo. Atong imikos-mikos mga gaon. Lamia, patay na pong bayabas, ani. Orot pang hagunoy sa kalibunan. Mga gaon, okay na ne, ready to palaman na ta. Mga gaon, mag-cooking show na ko, mantika. Shot ko kumartin, ang kapayas ilunod. Ang kapayas diara. Shot ko kumartin, ang itlog ilunod. Ang egg diara. Mga sili nga puro. Huwag mo na itlog, oy. Mga gaon, ato na yung balihon mga gaon. Sabi saya, atong ituwang. Mag-okay na mga gaon, ato na unon mga gaon. Saya sa unon, bukaron. Gabi lisod. Magsato eh. Mga gaon, mag-okay na niya, ato na yung patalawa. Kukumartin, patok, 24 oras. La, kawawa niya oy. Ito mi. Mga gaon, okay na yung zombie na! Wow! Mga gaon, plaster na! Kanais! Kanamit ini ba? Bias kapayas, oy. Bias kapayas, gaon. Huwag nila ipadulungan. Mga gaon, eating na. Karon na po kita ganang Okay. payas ba? Ya, Payas ba gawin ba? Payas! Mura po ito ito ba? Grabe yun. Bisag mo sa kaon na gaon, pwede ka lamia. Pwede naman ito ba? Grabe ka payas ba gawin? Kapag punuan ay. Pero nga. Mga gaon, di kami kapundugma. Murugmaw na yan, rin taman. Dala. Kaya gaon, katul-katul man. Minong kusga ni silang gawin, karsa ni silang tuwa. Lamit mang gihapon. Grabe yun. Ya. Sabi ko gumarting ginoon, mabati og masalami, kaon gahapon ay. Andi mo kaon, pat mo, ang mo kaon yung patro. Di mo lainil. Atay duha mo ko. Duha na. Sabi wa gid ay ni. Unsa ka tong kanon nga kanang Di ni mo kaon. tae na putas baka. Grabe ako mo toy. Ni na lambe. Punuan. Grabe tag duha ka na toy. Ibutang na ay. Wala ay. Wala ay. Ya. Ni kum. Ay, may agaw na. Grabe yun yung punuan ko lang. Punuan ha, di Hindi mo to. Lami nga katol-katol. Natawad sa kong kumpare at tagyang sa rinasan. Dunglib. Lunglib ko no. Lala. Ungot ang kanon. Makabukog mo ni kapayasa kaon. Kita na profesor. Ano? Kino? Malo na karne no? Ginaling ba? Lami gini. Bisag gue karne lami man. Mga kaon, lidig na! Wow! Shout out! Shoutout kong Abigail Beneberito TV from Banhigan, Badyan, Cebu. Delfalar Flores from Ikawayan, Bulacan. Og Maridel Sagaldia Kina. Ako si Maymay. Numero 8 kini from Santa Cruz, Southern Leyte. Roger Cordoban Rivera from Tip-Tip, Tabilyaran City. G. Harvey W. Baboy Villarosa from Pinamungan, Cebu. Paitay ng lisura. Shout out. Og shout out akong Bernal John TV. Salamat sa bisita diri gahapon na gaon. Og ni Moiske Labas, La Pira Sabal, Remark, Raymond
Villaflor o kang Tricia og Dancio from Lorega, Itom, Utah. Archie Alintijo, Criston Gabato, Jeremy Vasquez. Shout out niya gaon. Shout out ni Christian Larry from of Diliman, Quezon City, og ni Ranswell TV, og ni Rion Ria, og ni Ron Fox from CDO. Shout out. Shout out. Og shoutout ko ni Prince Novela og sa iyang mama nga si Tata Novela og sa iyang maguwang nga si Marini Novela, taga Barangay Valencia, Ormoc. Shoutout. Og shoutout kang Christian Suarez from Bohol. Shout out Misael Pardillo Jr. from USA. Emmanuel Galugo from CDO City Jail. Siljan Bering from Cebu. Debich Jose Diculawan. Richie Lozada. Nestor Sino. Edwin Baguhin. Ivory Blossom Oliver from Aurora Provincial Council. Karin Tampos. Matia. Liendra Andreta. Edwin Kasi Casilian from Tanuan Leyte. Larry G. Bataluna from Danau, Cebu. Mark Malobay from Osamis City. Bubit Mahinay from POV Corpus Masbate. Tricia and Dincio from Loriga, Itom, Utah. O kang Eric Bueno and family from Sawata, San Isidro. Shout out. Sawa pa masatada, comment na mo utlo. Wow!